Ubay-ubay na usab ng mga kalihukan ng padayon nga gitagad ug gitiman ni Gobernador Ruel Ragay. Digamon ini ang padayon nga pagdumala sa rendas pangagamanan sa kagamanan probinsyal sa Negros Oriental. Kini maunod sa padayon nga hugna sa programang Provincial Report dining tuig 2017, Hulyo 1 nga edisyon. Kusganon og mga agresibo nga lakang ang kinahanglan pangahimuon aron masiguro gud kanunay nga luwas ang tibuok isla sa Negros gikan sa presensya sa mga daotan nga elemento, ilabi na gayud ang mga sakop sa bisan unsa nga teroristang grupo. Makanunayon nga baruganan ni Gobernador Digamo nga iyang subling gipadayag atol sa laing hugda na usab sa panagtagbo sa Regional Peace and Order Council kon RPOC meeting nga gipahigayon dinhi sa habig sa lalawigan sa Negros Oriental. Ubay-ubay nga mga lakang ang giduso og gisanong sa mga sakop sa Regional Peace and Order Council alang ini nga katuyuan. Kininunot gihapon sa padayon nga nagpangitabo sa nagkadanapit sa nasod, ilabi na gayud sa lakbayan sa Marawi ug ingon usab ang kusganon nga lakang sa New People's Army batok sa gobyerno Baguhay lang. Kini'y padayon nga gihatagan og dakong pagdagad sa nagkanayang level sa kagamhanan, nagkanayang sektor ug ilabi na gayud sa mga ahensya sa kagamhanan nga mao ang gitahasan alang sa natad sa seguridad dinhi sa nasod. Kini pinasubay usab sa balayon nga pagsulod sa nagkadanapit sa isla sa Negros sa mga giilang internally displaced people kon IDPs gikan sa lakbayan sa Marawi. Baruganan ni Gobernador Digamo kinahanglan nga atimanon ang mga giilang bakwit o IDPs gikan sa maong dapit pinagi sa paghatag kanila og maayong pagtagad o gikinahanglan nga tabang. Apan kinahanglan usab nga ilhon ang mga nanulod dinhi sa isla sa Negros ug sutaon ang ilang mga background isip kalakip gihapon sa mga lakang alang sa natad sa seguridad sa tibuok isla sa Negros. Samtang kalakip sa ilusad nga lakang pinagi sa Regional Peace and Order Council mo ang pagpahimutang og usa ka maayong communication plan alang sa tibuok isla sa Negros. Gikauyonan nga kinahanglan nga adunay usa ka comprehensive communication system ang tibuok isla sa Negros, ilabi na gayud alang sa mga ahensya nga anaa sa security sector. Sa ingon ini nga pamaagi, dali kayo ang gitawag og response action sa mga tinubyanan sa balaod sa panahon nga adunay mamonitor nga dili maayong kalihukan sa mga individual o kaha grupo sa mga individual nga misulod dinhi sa isla sa Negros. Kini usa sa mga sentro nga lakang nga nakita sa mga sakop sa Regional Peace and Order Council isip dugang sa mga gihimo ug ipaangay nga mga lakang sa mga ahensya sa kagamanan. Samtang lain pang lakang ang ikauyunan mao ang alang sa mga hotel, restaurant and resort owners alang sa pagpahigayon og guest profiling. Kinahanglan nga seryosohon gayud ang maong lakang tungod kay maton ni Gobernador Digamo kalakip sa mga target sa mga daotan nga elemento mao ang mga pasilidad sulod sa industriya sa turismo. Kini kinahanglan nga mapanalipdan og mapalig-on tungod kay dili komedya ang epekto niini sa kinatibuk-an nga ekonomiya sa panahon nga dunay usa ka insidente nga may kalambigitan sa terorismo. Gani gipaabot usab ni Gobernador Digamo ang iyang kalipay og pasalamat subay sa lakang ni Gobernador Marñon alang sa pagmugna sa usa ka task force nga giilang buglas sa habig usab sa Negros Occidental. Ipahibalo ni Gobernador Digamo nga ang tibuok Visayas ilalom kini sa pagdumala sa Task Force Area Shield kun diin sakop niini ang task groups DITER og PROTECT. Ang DITER ang itahasan sa paglantaw sa eastern part sa Negros Island region. Din kalakip niini ang parte sa Mindanao samtang ang PROTECT mao ang nagmando sa western part sa isla sa Negros. Apan gawas pa niini sa habig sa lalawigan sa Negros Oriental. Ang mitukod kini sa Task Force Leon Quilat, ang grupo sa security forces nga gihugpong alang sa pagpatunhay sa internal peace security ug law and order sa lalawigan sa Negros Oriental. Kini mo ang sasayupa mo ay buot niya nga mahimo sa habig sa lalawigan sa Negros Oriental isip abang nini nga lakang sa Task Group Protect.
Sa igunay ni nga pamaagi, dako kayo ang pagtuon ni Gobernador Digamo mas mapalingon pa ang natad sa seguridad sa tibuok isla sa Negros. Kinilabi na nining higayuna nga madasigon kayo ang lokal nga ekonomiya sa isla sa Negros, pinasubay usab sa malambuon nga industriya sa turismo. Kini mao gayud ang mahinungdanon nga matagan og tuk mga bagtagad tungod kay maton sa pamuno lalawigan ang usa ka panghitabo nga may kalambigitan sa terorismo o kidnapping ang dako kayog epekto sa lokal nga ekonomiya sa duha ka lalawigan sa Negros. Kining tanan ang kinanglan gayon nga tambayayungan sa duha ka mga lalawigan, pinagi usab sa abag sa nagkanayong ahensya sa kagamanan o sektor sa katilingban. Dugang pa ni Gobernador Digamo, labaw usab nga gikinanglan ang suporta gikan sa kinatibuk-an nga komunidad, kini pinagi sa mismong mga katawhan kauban sa nagkanayong sektor aron mamahimong epektibo ang mga lakang o kampanya sa mga law enforcement agencies o civilian authorities batok nini nga hulga dinhi sa isla sa Negros. Gikinanglan ngang abag sa tanan, kini ilabi na gayon sa pagtaho gilayon ngadto sa pinakaduol nga awtoridad kalabot sa presensya sa mga kadudahan nga mga tawo nga aduna usab kadudahan nga mga kalihukan. Mahimo kini nilang ipadangat gilayon sa mga awtoridad sama sa barangay, city, municipal, provincial officials, opisyal sa simbahan o labaw sa tanan, sa mga personahe sa nagkaniyang law enforcement agencies. Samtang usa-usab kakusganon nga awhag ang ipaabot ni Gobernador Digamo og sa mga kadakuan sa uniform services, ang pipila ka mga sakop sa media nga dili galayon mapakayanap og taho sa presensya kuno og dili kumpirmadong mga kasayuran kalabot sa presensya sa mga kadudahan nga tao dinhi sa lalawigan og sa isla sa Negros. Imbis nga sila instrumento og tinubdan sa tukma nga kasayuran aron dili mabalaka ang mga katawhan, sila naman hinuon ang nahimong instrumento sa mga bakak nga kasayuran og mitabang alang sa paghatag og kakuyaw sa malinawon nga pagpuyo sa mga katawhan dinhi sa lalawigan. As governor of the province and also as chairman of Army Losing, dili ko gusto na one day makasulod ang terorismo din sa ato probinsya. Tagsukuna ko lang niyo ang ito sa Marawi. Simpa ko kung one of our cities din sa Negros Island dito mapasukan niya ng mga kasing tao, then what will happen to that city? Tawag in Marawi kung makita na ito, grabe yun ang damage. In fact, takot kayo ang rehabilitation process after that war. So, munang karoon sa ito ang RPOC meeting, naingon ko na we have to plan out how we are going to protect this Negros Island region. Negros Island people are peace-loving people. Lalo na tayo. We love peace in this island. So we must protect that kind of peace-loving now. So, kamo karon na niya din ngayon. Salamat po ninyo. I would like to thank all of you for coming to this meeting so that ato ma-una-unaan o ma-iron out po sa ato mga kanahan na pagkabuhaton para na ito matipinsahan ang ato ang Negros Island region. Samtanggi klaro ni Gobernador Digamo ingon usab gipasalig nini nga wala laman gayud ang ayan nga kabalak-an ang mga katawhan hantud sa kasamtangan pinasubay gihapon sa padayon nga hulga sa terorismo nga mihalop karon sa nasod. Dungan usab nini nga pamahayag nga dili ang ayan nga mabalaka o kaha magpanghadlok subay sa presensya karon sa mga kasundaluhan kauban sa kapulisan sa nagkadiang dapit dinhi sa lalawigan. Kinilabi na gayon ang sa matag karon ug unya nga pagpahigayon og checkpoints kun diin dala ang mga dagkong kahimanan sa panggira sa mga kasundaluhan. Kini pamahayag sa pamuno lalawigan agi lamang og paniguro nga wala gyud higayon nga makasulod o kaha makahimo binuang ang mga daotan nga mga elemento dinhi sa lalawigan.
Pag-uhay lang si Gobernador Digamo ang mipagulaw og usa ka memorandum tumbok ngadto sa Joint Task Group on Security alang sa pagpalig-on pa sa mga lakang batok sa kalihukan nga may kalambigitan sa terorismo. Kini agi usab og tubag nga lakang ni Gobernador Digamo, pinasubay sa mga taho gikan sa mga otoridad kalabot gihapon sa posibleng pagsinamok sa malinawon nga pagpuyo sa mga katawhan dinhi sa lalawigan. Kini mao gayud ang hinungdan nga makanunayon nga makita ang presensya sa mga kasundaluhan o kapulisan sa nagkadeng dapit ning lalawigan. Kiniduga ni Gobernador Digamo, dili ingon o kaha wala nagpasabot nga ania na sa sulod sa lalawigan ang mga sakop sa teroristang grupo ini pinagayod ang gikan sa isla sa Mindanao. Subay nini padayon nga nanawagan si Gobernador Digamo ngadto sa tibuok mga katawhan sa lalawigan nga dili mabalaka og labaw sa tanan, dili magpanik. Padayon nga maningkamot ang kagamanan provinsyal kauban sa mga lokal nga kagamanan, mga ahensya sa nasyonal nga kagamanan, nagkadayang sektor ug uban alang gayud sa pagsiguro nga dili matugaw ang padayon nga malinaw nga kahimtang sa seguridad sa lalawigan sa Negros Oriental. Hinahanglan nga ilagayod ni seryosohon ang ilang pagtuon og tambdon sa kinasingkasing ang kahigayunan nga ilang naangkon aron pag-angkon og maayong edukasyon. Subli nga pahimangnog panambagan ni Gobernador Digamo ngadto sa hutong sa mga magtutungha kinsa maong napili nga mulangkob sa gipasugdahan nga scholarship program sa kagamanan provinsyal. Kini mo ang lain nga programa sa scholarship nga gipasugdahan sa kagamanan provinsyal alang sa mga gilang poor but deserving students dinhi sa lalawigan. Kini mo ang ibabaw sa laing programa nga alang lamang sa mga valedictorians o salutatorians nga mugraduar sa high school. Kini nga programa ang personal nga ginusuon ni Gobernador Digamo tungod kay iyang nakita nga limitado lamang ang sakop sa unang namugna nga scholarship program. Mibisita kang Gobernador Digamo baguhay lang ang gatusan ka mga benepisaryo sa mga programa nga naka-enroll sa nagkadiang Norso Campuses, Lukop, Lalawigan. Kini mausab ang himo nga luna sa maong mga kabataan aron pagpaabot sa ilang dako kayong pasalamat ngadto kang Gobernador Digamo ug sa kagamanan provinsyal subay sa maong maayong nga kahigayunan. Ang programa sa edukasyon ng usa sa dako nga components ilalom sa gidusog nga sa probinsya magdigamo ta. Subay nini sublinggi pahinumdum ni Gobernador Digamo ang mga kabataan nga magtinarong gayon sa ilang pagtuon. Sila bulahan nga mao ang natagan sa maong kahigayunan tungod kay dili tanan ang makaangkon nining oportunidad nga gitanyag sa kagamanan provinsyal. Busa dili nila usikan og seryosohon gayon tungod kay kini gimugna sa kagamanan provinsyal alang lamang gayon sa ilang kabulahanan. Sa iyang bahin, matod ni Gobernador Digamo, padayon nga mangita o pamaagi ang kagamanan provinsyal aron mapalapdan pagayod ang mga luna alang sa programa sa kinatibukan nga sektor sa edukasyon dinhi sa lalawigan. Himuon gayod nga tinuuray nga kahimanan ang ilang buhatan alang sa pagpalambo pa sa kalidad sa pagpuyo o panginabuhian sa mga katauhan dinhi sa lalawigan sa Negros Oriental. Sentro nga unod sa mensahe ni Gobernador Digamo ngadto sa mga tinugyanan og sakop sa Provincial Employment Service Office kun peso atol sa pagbukas sa bag-ong buhatan niini. Gipaymutang sa lain nga spasyo ang peso aron mas makahatag kini og likalidad nga serbisyo ngadto sa mga katawhan ilabinagayon sa mga nanginhanglan og oportunidad sa panarbaho parehong dinhi sa sulod o gawas sa nasod. Sulod sa pipila ka katuigan nahimo gayud nga luna sa kahigayunan ang peso o kini mao gayud ang buot nga mapadayon sa maong buhatan ni Gobernador Digamo. Giangko ni Gobernador Digamo nga bisan sa mga gihimong paningkamot sa kagamhanan, daghan paghihapon ang dili mahatagan og kahigayunan sa panarbaho dinhi sa nasod. Kini mo hinungdan nga usa gayud ang aspeto sa panarbaho ug panginabuhian sa gihatagan og prioridad sa iyang pangagamhanan isip unod siyang giluso nga sa probinsya
magbigamota. Kini usa ka bihikulo alang sa paggama og mga kaygunan nga mahimo nga sakmiton sa mga katauhan ila binagib ni adtong adunay mga abilidad sa panarbaho o skilled workers. Gipasabot niini nga sa kinatibukan ang kagamahanan dili ahensya alang sa panarbaho busa dili tanan ang matagan og kahigayunan nga makatrabaho sa kagamanan. Hinuon katungdanan niini ang paggama og mga oportunidad o kahigayunan nga mahimo nga luna og kahimanan sa mga katawhan aron makatrabaho o kaha kinaugalingon nga negosyo. Kini adunay taha sa paggama og mga programa sama sa skills and livelihood trainings, suporta sa kooperatiba, gagmay nga mga patigayon ug uban pa nga mahimo kayo nga mapahimuslan sa mga katawhan dinhi sa lalubigan. Kini mao gayud ang usa sa mga gitagan og dakong prioridad ilalom sa pangagamahanan. Ang aspeto sa panarbaho panginabuhian mo ang kauban sa programa sa edukasyon o serbisyo sa mayong panlawas mao ang ituhuan ni Gobernador Digamo nga lig-on nga mga kahimanan alang sa pagkabot sa gipangandoy nga kalindaw kalambuan dinhi sa lalawigan. Samtang ipabot usab ni